Asa ang imong bali at tuwa usab didto ang imong kasing-kasing. Ang simpleng pangutana, si Kristo ba bahandi sa atong kinabuhi? Amen. Si Kristo ba ang atong bahandi? Siya ba ang iyong kakasiyang tanan? Now, beginning in verse 15, humaan nila pangaon, namutana sa Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba? Gihigugma mo ba ako? Labaw sa paghigugma nimo ni ining mga butana. Siya mitubag, "Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus mingon kaniya, "At imana ang akong mga nating karnero." Unya mingon usab si Jesus kaniya, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Simon mitubag pag-usap, "Oo, Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Si Jesus mingon kaniya, "At imana ang akong mga karnero." Unya sa ikatulong, higayon, si Jesus mingon, "Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako?" Si Pedro nasubok. Tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, "Gihigugma mo ba ako?" O si Pedro miningon kaniya, "Ginoo, nasayod ka sa tanan. Nasayod ka nga gihigugma ko ikaw." Diyan sa katuto. Gihigugma ba nato si Jesus? Hindi nga pangutana ato usab kining i-address ka nato. Assuming na nangutana si Jesus karon. Nangutana sa nimo. Brad, sister na lang o brad. Mingon si Jesus, "Gihigugma mo ba ako?" Ingnay mong abay. Tarunga mo ba? Nana akong outline? Wala na, nahigugma nagsabot hangga. So, oros-oros pagbato. Hallelujah! Now, nga naman makaigsunan, mauna yung revelation sa Ginoo. Karong nga season, karong panahon na makaigsunan. Di kinahanglan makondisyon ato kasing-kasing sa tiniuray nga kasing-kasing sama ni Kristo. Ang atake sa kaaway nato makaigsunan, usually nato kasing-kasing. Out of the abundance of your heart, your mouth speaketh. In other words, kung unsay naa sa sulod, mo na mugawas. Mo na makita sa outwards, or mo na mugawas sa tungkulong, kung unsay naa sa sulod. Now, ano man nga gusto sa Ginoo makaigsunan, ang kinatong kasing-kasing mahisama sa iyang kasing-kasing. Ako usbon ang Matthew 6:21, kung asa ang imong pahandit at duwa dito ang imong kasing-kasing. Now, three conditions, how is your heart affect to others? Tulog ka kondisyon karon nga unsa ba ang imong kasing-kasing nga naghatag og epekto sa uban. Hallelujah. Now, the first one na kaigsunan, heart to evangelize souls. Say with me, heart to evangelize souls. Nasayog ta nga ang kasing-kasing sa Ginoo kalag. Amen. Now, dili makaigsunan ikatulog yun, ipangutana ni Jesus. Kini nga time, mo niyang panahon na si Jesus, humana siya na banhaw. Within 40 days, nakikuban siya, nagpakita siya sa mga believers, sa mga apostoles, sa mga mangtutuo. Now, hindi panahon na makaigsunan, tungod kay si Pedro, mi-active na usap sa pagpanagat. Humana siya mikuwit na mumban sa ni Kristo. Humana siya kita ni Kristo na from today, you become a fisher of men. Amen? Nga mananagat na kaog, tao. Apan sa diya nga si Kristo na panahon na,
paminaw ni Pedro, wala na si Jesus, kaya iyang dependent na kanunay sa presensya ni Jesus physically. Bakit panahon na nasubo ang mga believers, ang mga katauhan, ang mga Kristohanon, kay paminaw nila, literally patay na yun si Jesus. Wala na yung perform milagro, wala na yung signs and wonders na tumakita. So may tabo magkaigsunan, murag na ay silent night nila, na ay kahilom, daw murag paminaw nila, humanang ministry, daw paminaw nila, humanang atong pagpangalagan, nalimot sila sa mga commitment nila sa Ginoo. Dili panahon na, basahin mo the whole passage sa verse 1 sa chapter 21, dili panahon na, pagkabalo nila na managat na usap si Pedro, kamano man sila na si Pedro, expert na mananagat. Mingon dayon ang uban ng mga disciples, muuban minimo, managat alam ko usap kami. Sumiling, masabtan mo din panahon na, daw may balik na usap sila sa ilang naandan, usual na panginabuhi. Meaning, nanapot sila sa kabalaka, normal mananay kabalaka. Pero hindi panahon na masabtan mo ang mga pasabot ni Kristo. Nganong nag-intervene si Jesus, nganong may bisita ni si Jesus during sila pagpanagat. Kaya gusto na usap i-prove ni Lord Jesus na ako nakikupan nimo. Anak ko mo perform milagro. Kaya hindi panahon na nawala na sila sa ilang first concern, sa ilang primary duty na mao ang pagserbisyo sa Ginoo, mao ang pag-reach out, ang pag-sulwinin, ang pag-evangelize. Amen! So hindi panahon na magkaigsunan. Ganit na-encounter nila si Jesus, na-encounter nila pagpanagat na si Jesus naghatag instruction nila na ang pagpanagat ni ay magkaigsunan kung naa si Kristo, hastang sa iyo na ra. Pag imo ni Jesus, nakakuha mo, wala man. Wala mo kuha, ibong gabi, was na kuha, and Jesus, sige, kana iyong net, ilapay niya sa tuong dapit sa iyong karwahe, sa iyong sakayan. Tuod man magkaigsunan, miubi sila. Ganit ni panahon na wala nila na-recognize na it was Jesus, the Son of God. Wa sila kaila that time. Of course, sunod kay glorified body naman si Jesus. Pero samtang na mi-obey si Pedro, ilang giitsa ang ilang net dito sa ilang right side ng isulang sabot. O tuod man, diya nabati nila na na ay daghang kuha. Now sa may gusto pasabot ni Jesus kanila. Makaigsunan, nasabtan ni Jesus kanining panahon na nabalaka sila sa ilang panginabuhi. Giprove ni Jesus na kung naalang kong pa ninyo, maubilang ko na ito, wala'y problema sa pagkaon. Amen! Wala'y problema. Yan, try to imagine. Sa literal na pagsabot, imposibleng na ay isda diya sa lamihan, sa daplin. Pero simple lang din si Jesus, iitsa ang inyong net diya sa tuong bahin. Diya makaigsunan, nanulog. Ingon ang Bible, dagkong isda ilang nakuha, 153 ka po, 157. Try to imagine, even the numbers sa mga isda na ibalta ni Jesus. Dagko ang ilang nakuha. Amen? Meaning, diya kay Kristo, naadya ang mga supernatural na kahibulungang pabor, pag-igsunan, o panalangin sa Ginoo. Dili lang kita mo diya, di lang kita mo simang, di lang kita malimot, nalimot sila, na sila, disciple na ni Jesus. Are you with me? Kung malimot na galit ka, anak na sa Ginoo, kung malimot na galit ka na disciple na ni Jesus, no, bisan saon niyo panagat, huwag yung kay Tuhan. Are you with me? Siguro, makakuha man siguro, pero ego na po. Pero, naay sayon. Ikaw yung kagalingon, naay sayon. Diya kang Kristo hastang sa iyo na. Amen? Kadungdong mo, samtang si Jesus ningon, amingon si Pedro nga, magtutudlo. Naninil ang gobernador, bayad ko na sa atong buwis. Wala itaw na wala ka si Jesus anak. Wala siya nagbulan. Magbayad na. Sige Pedro, panagat sa kadyot. Ang unang isda yung mapasulan, puputang bamba. Kaya naikuan na diya. Pagbayad ko buwis, bayad ko, magbayad ko sa inyo. At kung doon pa siya. Si Pedro naglibog. Naikwartas, bakba sa isda. Posible makaisunan yan itong tumura. Kung ikaw dili ka sensitive sa milagro gahon sa Ginoo
mag-igsunan. Siguro, I don't know, kung sa'yo abot sa inyong pangutok na nabukang mag-subi si Jesus. Nga, kuha ang tagkwarta sa baba sa isda. Try to imagine, kung sa'yo mga butang na mga imposible mga igsunan, posible na din kung si Kristo na imanulti. Amen! So, naroon kay tested naman kini yung Pedro. Tested na niya kung unsay sulti ni Jesus, mahitabok yun na 100%. Amen! So, tuon man mga igsunan, si Pedro ngadtong dagat namasol. Namasol sa wala sa nangagat na kanang ngadtong dagat, namasol na ang instruction, namasol. Pagpamasol ng mga igsunan, video ang kung sa gamit kanya, PC ba ka o ano sa mga gamit niya. No? Nailon. I don't know kung sa'yo mga gamit nila sa una sa pagpamasol. Kung sa diya mga igsunan at ako ang isda, di ko tayo ni Pedro ang mama. O tuod man, na ikwanta dito na ito. Posible o imposible? Imposible sa tao. Mga kaigsunan, kung magpasabit natin sa Bible, hindi na pagkabindot din yung mga lagat sa Ginoo. Full of surprises. Full of miracles. Nagatong